Kamusta? Kumusta? Ug maayong adlaw kanatong tanan. Nalipay ta nga niasab na balik na sab kita sa kahanginan alang sa toang pag-review sa atong lesson niya katakaron sa lesson number 5, Living for God. Og akong pasalamatan ang Ginoo nga niya kauban kanato karon ang atong regular gyud kay nga tagdumala dinhi sa atong takda sa pagtuon si Ma'am Pinky Gulfan, ang atong Women's Ministries Director sa South Philippine Union Conference. Og karong buntaga, karong adlaw, kauban nato si Pastor Taw-Taw, ang atong LMS dinhi sa South Philippine Union Conference. Sa dili pa kita pagsugod makaigsuonan o alang sa atong pagsugod, akong gihangyo si Pastor Taw-Taw alang sa atong pagampo. Magampo ta, labing balaan, Dios nga walay katapusan. Mao'y nagbuhat sa tanang butang diha sa langit o dinhi sa yuta. Og labaw sa tanan, ikaw ang nag-umol, nagpahulam sa among kinabuhi. Daghan kayong salamat, nining lain usab nga hugna sa takna sa pagtuon. Nga amo, nga matun-an ang mga bulawanong pagtulunan, nga among makinabuyan, samtang kami nagpaabot sa imong duol nga pagbalik. Salamat nga imo kaming dasigon nining orasa, kauban sa among mga suking tigpaminaw sa nagkalaing suok dinhi sa South Philippine Union Conference. O karon kami magasalig sa imong gahom. Nga ikaw maghatag ka na mong kaalam sa pagtuon sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, niya kita sa atong mga pagpumusta, mga higala, mga kaigsunan. Ate Pinky, doon na kayo mga pumustahon Sure, sa atong kaigsunan. ako yung igret ang atong mga kaigsuonan nga kanunay nagatanaw sa atong takna sa pagtuon. Diha sa Dumingag, daghang kayo sa atong mga kaigsuonan nga nagapadayag nga ilag yung gisundan. O diha po sa uban nga mga dapit sa Western Mindanao Conference. O maingon usab diha sa Bukidnon, diha sa atong hospital sa Valencia Adventist Medical Center. Gipanguluhan ni Sir Dodong Torniado. Matud pa nila ila pod gitan-aw kini atong programa nga nakatabang pod sa ila nga pagpangandam og pakigbahin sa mga kaigsuonan sa mga iglesia. Amo sa pagpumusta sa atong mga kaigsuonan diha sa Dipolog City. Kanunay nilang gitan-aw labi na gyud sa Dipolog City Central Church. O sa tanan nga mga missions ng conferences tibok Mindanao sa Davao Mission, o sa tanan nga mga dapit sa Davao, o sa ato sa General Santos City sa Southern Mindanao Mission, o sa Northeastern Mindanao Mission sa Butuan, o dinhi sa North Central Mindanao Conference, o sa uban pa gyud nga mga dapit labi gyud sa Zamboanga Peninsula Mission o sa Western Mindanao Conference. Pastor Taw-Taw, doon na pa kayo pangustahon? Aunas tanan, gusto lang ko magpasalamat sa kahigayunan sa imbitasyon ni Pastor Asoy. Sukad ko nakaabot, samtang ko mag-drive padulong dito sa Davao. Ako madunggan gyud ang tingog ni Mami Pinky, Pastor Hesbon o si Pastor Palomares. And actually, I was listening to this program. And I believe nga, daghan kayo sa itong makigsunan nga napanalanginan ang nga programa. O kami nang hinaot nga magpadayon kita sa pag-inambuay samtang atong ibalita ang maayong pulong sa Ginoo. Karon mga kaigsunan, ato nagsugdan ang ato ang pagtuon, ang atong sa akong gikaingon sa unahan, ang atong lesson 5, giuluhan kinig Living for God. Ang pagbinisaya ani Pagkinabuhi diha kang Kristo. Pagkinabuhi diha kang Kristo. Mga kaigsunan, atong nasayran sa ang atong key-text makita sa 1 Peter 3:12. Palihog basa sa Bisaya nga Bible at Kay text. ang mga mata sa Ginoo magasudong nga uyon sa mga matarong. Ug ang iyang mga dalunggan gipaabong sa ilang mga pangamuyo. Apan ang naong sa Ginoo batok sa mga nagabuhat og daotan. Ganahan ko aning atong key-text makaigsunan kining word bitaw dinhi nga ang mata sa Ginoo nagalantaw kanunay sa mga matarong. Apan ang iyang dalunggan abli sa ilang mga pagampo. Unya nagingon siya diha, apan ang Dios ang iyang naong against those who do evils. Unsay ang pulong against diha sa Bisaya? Batok. Batok sa ato pa dili gyud malipay ang Ginoo makigsunan sa mga tawo nga nagbuhat og daotan. Ang mga Bible writers matud pa sa ato leksyon, nasayod sila sa kamatuoran mahitungod sa sala ug pagpakasala. Nasayod pud sila nga sila mismo mga unsaman, mga makasasala. Unya ilang nasayran usab og unsa ka seryoso gayud kining epekto sa sala sa ilang kinabuhi.
Apan salamat na lang mga higala mga kaigsunan. Nga niya ang cross, si Kristo dito sa cross nagpakamatay, aron masulbad kining problema sa sala. Ang atong pagtuon karon nga si Mana, ang aktor gyud ani mao gyud si Pedro, di ba? Nagsulat si Pedro sa 1 Peter chapter 3 mo na ang focus karon sa atong pagtuon, og 1 Peter chapter 4. Si Pedro nag-invitar sa matag usa kanato nga ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi masunod gyud diha sa kinabuhi ni kinsa ni Jesus. In the context of the judgment. Ngano man makigsuonan nga muhimo gyud ta sa pagkinabuhi nga tarong o matarong sa tubangan sa Ginoo. Dili aron nga kita maluwas. Nasayra nato nga kita naluwas na daan. Apan tungod kay dunay o malabot nga judgment kon paghukom. Palihog kog basa sa Biblia sa 1 Peter chapter 4 verse 5. Magahatag og husay ni atong andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Oo. Diri sa ako ang in-English nga Bible makaigsuonan kanang pulong gid diha nga nagahatag og husay nag-ingon diha diri nganong ako ning itats tungod kay sa akong gikaingon si Pedro lagi gusto siya nga magkinabuhi kita nga duol ni Kristo tungod kay do na may umalabot nga unsa paghukom. Ingon diri sa in-English, but they will have to give an account of themselves to God who is ready to judge the living and the dead. Magahatag og husay. No, kanang pulong nga to give an account. Unsa may imong ikasultian ni Pastor Taw-Taw kaning maghatag kag husay alang sa umalabot nga paghukom sa Ginoo? Murag transaksyon ba sa kinabuhi? Tanan natong ginabuhat kada adlaw. Natay transaksyon. Mao na nga maayo gud nga natay record. Kaya kung wala record, wa po'y basihan sa pagsitol sa atong transaksyon sa kinabuhi. Natoy one time nga gisukot ko sa akong nauta nga tukwa. Kay kadto na maligya sa akong tukwa, kuan man. Wala man siya kanang magpautang na siya. So nalimot siya nga nakabayad nako. Iya kong gisukot. Niya hapit ko kabayad pero nanumdum ko nga naa ko'y record. Gidagan ako akong papel dito. Nya na magipit sa nay oras nga ako nakabayad. Akong gipakita ingon siya sa ako nga, ay salamat ha. Nalimot ba pag kuabin ako og wala pa kakbayad. So kini judgment time sitol ni sa ato mga transaksyon ining kinabuhi nga. Murag maningil ang Ginoo, no? Walay atong gihimo ba nga wala ma-record. Nagpasabot na nga sumada sa atong kinabuhi aning Wala gyud makaikyas. Mao na nga sa atong lesson nag-ingon diha si Pedro nga nag-imbitar siya sa matag usa kanato nga ang atong kinabuhi mahimo gyud nga maduol kang Ginisos tungod kay do na lagi kanang giingon das in English nga in the context of judgment do na man gyud sa atong gibasa do na may paghukom. Ug sa atong lesson do na atong sundon na pipila ka mga punto nga gusto nato una kaning giingon din hinga being of one mind. Unsa may ibot pasabot ana sa atong outline ingon diha living in exemplary life. Pag kinabuhi gusto nako ni ibutang sa inyong una-una makaigsuonan ang upat ka mga butang sa ato lesson. Dunay upat diha ka outline. Number 1 giingon diha living in an exemplary life, exemplary way, living in suffering, living in a new life, and living in love. Sa ato pa mga higala makaigsuonan, ang una diha living an exemplary life. Unsa man ang pulong atipin sa imong nasabtan nga exemplary life? Kana bang labaw sa kasarangan nga pagkinabuhi o pinasahi nga kinabuhi? Oh. Living beyond what is expected. Sa akong nasabtan ang pulong exemplary. Talagsaon nga kinabuhi. So sa atong lesson unsa man inyong nasabtan nga nganong naghisgot man siya ng being of one mind, living an exemplary life. Unsa may but pasabot inyong nasabtan sa lesson nga inyong ikapahat? Sa 1 Peter 3:8 to 9, may siguro atong basahon. Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another. Love as brothers, be tender-hearted,
be courteous, not returning evil for evil or reviling for reviling, but on the contrary, blessing, knowing that you were called to this, that you may inherit a blessing. Sa ako nasabtan ani pastor ba kanang kini nga teksto, exemplary life kanang like-minded ngadto kang Ginoong Hesus nga sulusama sa iyang pagkinabuhi. Kumpletuha, kumpletuha. Balik. Atong kinabuhian sumala sa iyang gihatag nga panigingnan nga sa ato pa maluluyon, kay sulusama man sa iyang hunahuna, maluluyon ta, unya mahigugmaon ta, ingon nga managsuon, kay kabalo man ta nga ang gugma daghan kay na siya kategori na gugma nga to sa asawa, gugma nga may nagsuon, filial o sa anang mga kandya. Unya, human anang atong pagkamahigugmaon, ingon nga managsuon, aduna sabtay pagkamalulot, pagkamaluluyon, o pagkamapainumsanon. Kini niyang pagkinabuhi, karakteristik na nga matawag tag, pinasahi gud ba? La kanang exceptional nga kinabuhi. Kay doon naman tay gisumban ani. Living for God, mauna siya. Kaya kung mo ma-imagine, tungod sa resulta sa sala, lalahi magiging og upbringing, lalahi po og kultura. Pero kung naanata kang Kristo, natay goal, nga mahisama ta kang Kristo, aron ta mahimong mausa, one mind, usay direksyon, mao ang kinabuhi sa pagkamatarong. Kaya kung imong sulayan, magtapok ta, lalahi ta gunahuna. Di maganda mahusay. Unya kay naman tay panaw, naman tay tumong, naman tay langit nga adtuan. So, mao ning gipahayag ni Apostol Pablo nga, wa nay lain natong himuon. Mao ang paghatag sa atong pag-abli sa atong hunahuna nga magsunod gyud ta sa hunahuna ni Ginoong Hesus. So, ang akong gikuan diha nga si Pedro nag-invite nato sa pagkinabuhi kanang pulong nga exemplary life, a kind of life that is to be like-minded with Christ. Kanang pareha kuno kang Kristo, kanang giingon diha sa ato lesson nga being compassionate, loving each other, kanang paghigugma nga to sa uban, treating others mercifully, kana tanan being friendly tanan, blessing one another, repaying good for evil. Dili ba na sayon gyud kun wala si Kristo sa imong kinabuhi? Tinuod na kasagaran ron, gamay lang nga masipyat ka, ang balos po na didagko man, panimalos. Lami ra ni kaayo, sayon ra gyud kaayo ni siya istoryahon ba? Sa tinuod lang nga pagkasulti pastor, di ba? Ma'am Pinky. Kanang maingon ka nga kanang repaying kanang good from evil, kanang bayra nimog maayo ang nga tawo nga daotan pagkalisura mo ginabuhaton. Pero masa lagi giingon nga kung dili ka may sama kang Ginisos, dili nimo makopya ang kinaiya ni Ginisos. Lisod gyud na siya buhaton. Mao na ang ato makuan diha. So mga kaigsunan, mga kaigalaan namo sa kahanginan, ang importante kayo nga atong masabtan diha nga gikinahanglan di ay nga si Ginisos naa sa ato kinabuhi aron makopya gyud nato ang iyang kinaiya. Ikaduha nga gusto nato i-emphasize sunod nga outline. Kinabuhi diha sa pag-antos. Kinabuhi diha sa pag-antos. Gusto lang ako nga i-remind. Kana bang mangutan ako, kinahanglan ba gyud sa mga Kristohanon nga mag-antos ta? Requirement ba gyud sa Kristohanon nga paantoson ta o mag-antos ta? Para sa ako, pastor, dili man gitingali na requirement, kundi nga natural na siya nga resulta kung magsunod ta sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Correct. Kay sikin sagud tang moingon nga Lord, i-exempt ra gud ko aning mga pagsulaya kay nga naman dili gid na mahitabo. Kay ang atong ginusunod, nagpasidaan na siya, naghatag na siya ehemplo sa iyang kinabuhi mismo nga siya gani Ginoo nag-antos. Daw labo pata nga dili pata mga makasasala ta. So dapat lang nga mosunod gyud ta sa pagkinabuhi niya nga kanang pagkabot sa kinabuhi sumala diha sa gikinabuhi na Ginoong Hesus nga moagi gyud aning gitawag og so expected yun sa mga Kristohanon nga Expected. moagi gyud ka og mga pagsulay sa kinabuhi. Kaya dili man talabaw sa atong agalon. Kung ang atong agalon nga atong gisundan, nagantos, dili talabaw niya. Kung unsang naagian, makaagi po. Kana bitang 1 Peter 4:1 o sige sulti diha, therefore since Christ
suffered for us in the flesh, arm yourselves also with the same mind. For he who has suffered in the flesh has ceased from sin. Sa ato pa, siya mismo makigsuunan mi antos dito sa cross aron nga kitang tanan ang atong pagkamakasala maunsa man iyang mabayaran makigsuunan. Kanang bitang word diha nga giingon nga Jesus suffered once for all time. Ang iyang pagpakamatay dito higala sa cross mao na ang bayad sa tanan. Ikaw ako, bisag unsa ang imong rasa, bisag unsa ang imong pagkatao, dili nimo kabalakan basta kay nakasabot ka sa imong pagpakigrelasyon ngadto sa Ginoo. Ang una-una na lang, Pastor Bitaw, nga si Ginoong Hesus mismo, mga kaigsuonan, wala gid gani siya makasala bisan jutay. Ug angayan gid unta nga dili siya magantos kay wa gud siya kasala. Apan kanang bahina kana nga premise nga gihatag kanato ni Ginoong Hesus, makapatilingala bitaw kay siya man gyud gani mismo ang naghatag nato og panig-ignan. Example. Nga sa diha ang kining usa ka tawo nga wala sala maoy nooy nagpakamatay alang sa makasasala. Therefore, ang mudawat niya nagit siya natural consequence sa iyang pagsunod sa pagkinabuhi kang Ginoong Hesus. Nga naman nga gisgutan man diha ang baptism, Pastor, sa atong lesson, living and suffering. Unsa may relation, ana? Nga nagisgut man siya og baptism. Unsa may hulagway di ay kun ang tao mabautismuhan diha kang Kristo? Kan ang panig-ingnan sa pagbautismo ni Ginoong Hesus mao ang pagdawat sa gahom, pagdawat kang Ginoong Hesus iyang power nga iyang personal nga manluluwas ug human ni ana kini gisimboluhan sa bautismo nga mao ang pagtuslob sa tubig nga mao ang paglubong sa iyang dan nga kinabuhi ug sa iyang paghawas mao kana ang nagsimboluhan sa bag-ong kinabuhi diha uban kang Kristo. Sa atong lesson ingon diha, since we took part in Christ's suffering through baptism, we end our relationship with sin and begin to live for Christ. Sa ato pagdawat nimo ni Kristo higala, ingon nga imong personal manluwas pinaagi sa santos nga bautismo, nagsugod na nga imong biyaan ang sala, unya magkinabuhi na ka nga unsa man dool diha kang Kristo. Mo nay nakanindot kaayo nga buot pasabot diha ang living and suffering. Kon pod Pastor, kaning living a new life diri sa ikaduhang Primerong Pedro kapitulo 4 3 paingon sa 6 kanang living a new life. Akong nasabtan niya na nga sa dihang madawat ka kang Ginoong Hesus, ang imong pagkinabuhi lahi na gyud kay sa una. Bag-o na. Oh, kay mo man ang imong public proof mo na imong proklamar nga gipamatuod nimo nga imong kinabuhi nga naa ka kang Kristo, lahi na gyud kay sa una nga imong gikinabuhian. Mo nang gitawag og born again. Kay ang tao nga dili siya, di ba nangutana tong usa ka batan-on unsaon niya pagsulod sa gingaran sa langit, ingon si Ginoong Hesus nga gawas kong kamo o gawas kung ikaw pakatawo pag-usab dili ka kasulod sa gingaran sa langit. Sa unsaon man ako pagsulod sa magpakatawo pag-usab nga di naman ko pwedeng busulod balik sa kong taguangkan sa kuina sa dili na mao espirituhanon nga pag-usab sa pagkinabuhi. Kang Nicodemus nga eksperyensya. May mo't man ko anang word di mo ati place nga born again kay usahay masipyat man na nga burn again. Kay sige lang saad nga magbago pero balik-balik ra ang kinabuhi mo nang ingon nga burn again kay mingon ka nga muundang na kasi imong bisyo pag human balik na magyapon. Sunog pag-usab. Sunog pag-usab burn again. So mga kahigala magkaigsunan, ni atas sa ato ang ikatulong outline sa ato ang lesson. Ang una sa to, living in exemplary Life. way or life. Ikaduha, living in suffering. Magkinabuhi diha gyud ta nga duol kang diha kang Kristo, kinahanglan gyud ta maagig mga pag-antos tungod kay si Kristo miyon sa man. Miantos ikatulo kaning living a new life. Tingali mo hatag sa taong break kadyot. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa.
When I'm threatened? When he stares at me. When I hear his whistle? When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience. It's more than a state of being obedient. It is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen, To obey your and parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. it's a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom, I love my Older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older brother, people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is That's right. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang natural remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa syetisyentos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Atong tagaan si Ate Pinky sa pagbasa sa 1 Peter 4:3 kung unsay teksto diha sa Bisaya palihog. Kay igo na
ang miaging panahon nga gituman alang sa kabubuton sa mga pagano kon hintil o gikinabuhi alang sa mga kalawayan, sa mga kailibgon, sa mga pag-inom sa vino, sa mga hudyaka o bahakak o hudyaka sa kumbira, sa mga paghubog-hubog o sa mga mahugaw nga pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kanang living a new life diha higala kun imong tan-awon, gitagaan kita og pagpasantop sa ato leksyon nga kana bitong giingon diha kaibog, pero ang sa Bisaya nga term gigamit diha nga kaibog, kauwag mo gina kay kanang pulong LUST, lust, di ba? Ang kaminyoon gisgot diha ang Ginoo naghimo, God created sex and gave us a sexuality as a blessing. Kana diyang pagpakighilawas sa imong kapika sa kinabuhi, kuan man na siya, dili man na hugaw sa tubangan sa Ginoo, pero kung mugamit ka ana nga dili imuhang pares, mo na yung mga giingon diha nga likayan na siya kay dili na mo siya ang maong kinabuhi nga iya sa Ginoo. Ako nasabtan, Pastor, kining gasa sa sex. Gihatag man gid na sa Ginoo dito pa sa Garden sa Eden, sa pagbuhat niya kang Adan og ni Eva. Kini siya maayo ni siya, matarong, mahinlo, gasa ngadto sa babaeng lalaki nga nahiusa diha sa kabinyoon. Gawas diha na kining butanga labihan kaayo katinunglo. Kung dili nimo mamaayo paggamit. Kay kung sakto ang paggamit ini, bana ngadto sa asawa, asawa ngadto sa bana, pero kung outside marriage, mao na giingon diha sa ato lesson nga matinunglo. Mo na imong gimin matinunglo. Oh, mo na nga kung human nimo nadawat si Ginisos, dapat imuha gyud na likayan ang pagkinabuhi nga iya sa kalibutanon nga pagkinabuhi. Labi na gyud siya ng paghubog-hubog. Tanan nga mga pagkinabuhi diha nga atong ingon diha idolatry, tanan nga mga iya sa dili sa Ginoo nga mga pagkinabuhi. Dapat mao nang atong likayan. Pastor, taw-taw? So sa atong lesson nag-isgot nga when we begin our new lives in Christ, kanang usual nga ginahimo sa mga kalibutanon nga kay ibog, mga butang nga nakahasol sa uban. Dili lamang sa atong kagalingon nga kahasol, pero naghasol pod sa uban. When we are in Christ, bag-o na ta, hapsay na ang atong pagbuhat, o labi na gyud sa panahon ni Pedro, iya kong emphasize kining sexual lust. Sa atong lesson higala, mahimo ta kay tungod kay nag-mention diha nga kung kita kuno magkinabuhi nga bag-o na gikan ta sa kalibutan, nay tendency nga kataw-an tas to ang kataw-an tas tong mga higala. Mao. Nakabantay mo sa atong lesson? Actually, sa sugod na mabaguhan ang atong mga higala, labi na kung nakailagyon sila sa imuha. Unya imuhang na nakaplagan ang kinabuhi nga bag-o. Ang imo mga higala matingala sila, pero nabaguhan ra po na sila. Sa dugay ilahan na nang madiskubrihan kon unsa ang gahom nga naa sa imuha. Dili gid ta matingala higala nga kataw-an ta usahay biay-biayon ta, may mga tao nga mayubiton nga mingon sa kay gaan ka kay nagbag-o na ka. Pero atong hinumduman nga sa ato lesson nagpahinumdom nga we are accountable, di ba? Kanang pulong, we must not be discouraged since they will be held accountable in the day of judgment. Sa ato pa, bahala na ng mga yaga-yaga. Bahala katawan ka nga nagbuhat kag batarong kaysa katawan ka kay naulawan ka kay nagbuhat kag binuang. Gipasidaan naman po na sa ato adiri mga kaigsuonan nga kung magkinabuhi ta diha sa Ginoo. Ang kining atong mga higala nga napa sa kalibutan nga wa magsunod sa kang Ginoong Hesus, mahibulong sila. Og ilatang biay-biayon, no? Kay ngano man lahi naman gud ang atong pagkinabuhi. Dili na mahibok mo na nga mahibulong sila kay kauban ta unya kalit lang nga nausab ta sa dang midawat sa Ginoo. So kining bahina ilatang abusahan. Pero dapat po tingali, Ma'am Pings, nga pananglitan mo dawat kang Ginisus nga dili po tingali ingon nga magpalayo ta sa atong mga higala. Dili siguro. Dili po na mao tingali ang buto sa butana. Actually is a blessing. Para sa kuwa
kung pananglitan maabot ang panahon nga or naagid ka sa actual nga ikaw igayagaan tungod kay nabago ka. That is your opportunity to share. Tanawa sa 1 Peter 4:6. Therefore, we are preaching the gospel to them with our new life, so they can also live according to God in the Spirit. So, masyak sila, pero taod-taod, maka-realize sila, diya mahimot ang panalangin sa ilaha, aron po sila makahibalo kung unsay nag-usab sa ato, nga daw imposible kayong mahitabo. Muna nga dili gyud maayo ng humanta mabautismuhan. Humanta mo deklarar nga na ang Ginoo sa atoa. Ang atong mga silingan makakita lang gyapon sa lawayon nga kinaiya. Correct. Dako gyud kay nang kapandulan. Bumirang kay na sa atong kinabuhi mga igsoon. Karon mo adto ta sa living in love sa katapusan nga outline sa ato lesson. Unsa may inyong nasabtan aning pulong nga living in love kaysa ako nakita dili biya ni sayon buhaton. Ikaw daw pastor, unsa imong hunahuna ang living in love? Para sa ako, kining pagkinabuhi diha sa gugma, wa na magoy laing labaw sa gugma. Pero kinahanglan ma-identify nato unsa ning klasehang gugma ang gi-introduce ni Pedro sa ato. Kay kung atong tun-an, doon na may upat ka klase sa gugma. Sa upat ka klase sa gugma, ang tuluan ni mo'y naa sa ato nga bisag piyungan kanang gugmahan naara sa ato. Pero kini ika-upat ka klase sa gugma, wa man sa ato. Nganli ko no, pastor. Ang upat ka klase sa gugma. Ang kanang una, kung di ko masayop, gitawag na siya storge. Gitawag na siya og kanang inherent sa ato parental love ba. For example, bisan og naamoy lalis gamay sa imong igsuon. Pero gihilab ta na imong igsuon. Ganang bitaw gitawag og blood is thicker than water. Mulaban gyud ka, di ba? Nya kanang gugma nimo sa imong inahan, gugma sa inahan ngadto sa mga anak. Mao na ang storge love. Kining isa ka gugma ay kaduha kining filial love. Bisag wa ka gibayran anang tawhana o wa pod kaniya gibayran, ambot ngano suod mo. You are closer than a brother. Gitawag mo na siya filial love. Brotherly love. Na sa Philadelphia, they are really loving each other. So, kanagugma, na wa ta bayri ana pero naamong gito yung mga suod nga higala. Ang ikatulo, mao na ng opposite sex. Erotic. Eros love. Yeah. Erotic. Meaning, wa man ta gibayran nga mahigugma sa usa ka babae. Ang babae po mo siya kana bang hinggawas ra sa imuha. Inherent nga naa ka ana. Pero kini ikaupat nga gugma nga gi-introduce diri nga Philia. Ikaupat kini gitawag agape love. Agape. Wala ta ana. Iya si Ginoo. Pero ang good news ana, available 24/7 tungod kay gi-promise man niya nga ang gugma nga naa sa Ginoo, pwede nato siyang pangayoon. So, ang agape. So kini agape love magod, mao ni siya ang gugma nga wa gyud kondisyon. Wa gyud kondisyon. O kun ang tanang tao na ani nga klase sa gugma, o kun ang matag usa mangayo aning gugma available ni siya og imo ning maangkon, matuman natong gingon ni Pedro ganina sa una natong gibasa nga mahimo nang usa ang atong pangunahuna. One in mind. One in mind kay dili man tanang tao ganahan ka. Pero pwede nga imong higugmaon ang tanang tao. Unsa may diferensya ana? You cannot like everyone but you can love everyone. Meaning, pwede kang mupili. Pero unsa man gugmahay mong gamiton? Katong gugma nga iya gyud sa Ginoo nga wa siya magpili bisan kita makasala pa ya kitang gipakamatyan kaya tang gihigugma. This is what we call agape love. Na ako'y gustong basahon kaning atong 1 Peter 4:7-8 kay na ako'y gustong emphasize dinhi mga higala. But the end of all things is at hand. Therefore, be serious and watchful in your prayers. And above all things, have fervent love for one another. For love covers a multitude of sins. Amen. Sa ato pa higala, bisag unsa pa ng klase sa sala nga na-commit sa imuhang isig katao, basta kay naa ang gugma sa Ginoo diha nimo, it will cover all kinds of sin. Sa unsay mga nauna Ate Pigs? Nindot kayo na og kitay maig-an-ana nga dako gugma ang usa ka tawo sa atoa. Kaya nagpasabot man na nga
kung nakisayop ba. Dili kayo ka mag-struggle pag pasaylok kay gipasaylok ka na daan. Gaan ba ang iyang buot sa imuha? Ug mao po na ang gipakita ang example ni Jesus sa atoa. Kay makigsuonan og kwintahon sa Ginoo ang atong sala pastan dili kita takos. Dili ta ngayan busa sa atong lesson gi-encourage gyud ni Pedro pag-ayo nga kanang pulong gigamit diha, therefore be serious and be what? Be watchful. Be watchful. Kanang pulong serious and be watchful. Kay usahay man gud sa akong gikaingon sa unahan, dili gyud sayon istoryahon, o dili ni sayon buhaton. Mo nagiingon diha nga it is easy said than done. Sayon na ni sa istoryahon pero binuangan ka mo na dili gyud pwede. Mo nang be watchful kay kanang nang diha bitaw nga di ka kabantay nga binuangan ka. Unsa may tendensya sa tao, makaunsa man ka. Makabalos dayon ka. Watchful meaning magbantay ka. Mangandam na daan. Magbidantayon ka mo. Magbidantayon ka. Kang napay gigamit diha nga term sa ato lesson be sober. Meaning to say nga dili gyud lalima kay suonan. Ingon nga Kristohanon expected gyud mo nang gidasig ni Pedro ingon siya, we are called to have fervent love for one another because love will cover a multitude of sin. Kung tinuod man mga higala nga sincero kita nga higugmas atong isig katawo sa atong mga binal sa kinabuhi, tinuod gyud ato gyud nang gamiton nga dali kita makapasaylo ug dali kita makalimot sa mga tao o sa mga butang nga nahimo sa mga tao nga kanato nga dili maayo. Namalandong ko ana pastor ba nga kung sa ato nga kabayan karon makasasala man gyud ta. Namang yung mga panahon nga murag nagpasulabi ang atong pagkabadlungon, pagka makasasala. Pero kana tanan murag gibaliwala na Ginoo ni Ginoong Hesus. Iyan na nang gibuhisan sa iyang kinabuhi. Nan karon sa atong pag-reflect na sa atong kinabuhi. Kung kita di ay nahigugma pod sa atong isig katao ingon nga managsuon. Dili nato balihon kon na ay mga sayop sila nga nahimo sa atoa. Kay nga naman murag blanket ba mura og sa habol ning gugma nga nagtabo na lang wa ni mo na isipa nga dumbot ko ana niya kay sa una mo ni yang gimo sa kuha kana dayon gugma dako nagkahimuan nga pag nga daw kalimtan nimo ang iyang mga daotang binuhatan sa atoa. Sa ato pa kining pulong diri nga cover a multitude of sins. Wa but pasabot nga kung dunay sala atong tabunan. Sa ato pa dili nato ilhon. Lahi po na nga pagpasantop. Kining gisulti ni Apostol Pedro diri nga love will cover a multitude of sins. Kada bang ipalabay nato ang sala pinagis pagpasaylo. Or atong tabunan ang sala pinagis sa pagpasaylo. Kay pwede bang hindi kong daghanang sayop yun matag karon og unya kada adlaw masipyat magyuda. Og di ta kabalo mo tabon pinaagi sa pagpasaylo o palabyo nimo ang sala tungod pinaagi sa pagpasaylo murag wa man gyud taong nalang ko wala na kinahanglan ani. Pastor kanang apunto nga maengka nga dili nimo palabyon pinaagi sa pagpasaylo. Dili gyud na nimo mahimo kun wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wala. Sa tinuod lang. Di ato man ning gikuan nga naa na gyud ta sa pagkinabuhi kang Kristo. Kay living for God ba yung title sa atong lesson. So diha sa verse 9 ug 11 sa 1 Peter 4, gi-outline diha ang mga butang nga dapat atong buhaton. Usa diha nga gi-mention kanang ingon nga being hospitable. Kana bang hospitality? Pastor, pagtagad sa mga tao, usahay man gud ba kay suunan, mutagad ta tungod kay kaning mga tuhana ato ning agtag doon kay man makabalus man Dili na mo ibot pasabot makig suunan. Kuan ni kanang usa ni ka pahinumdom sa ato kay dili baya tanang tao ganahan mo tagad, ganahan mo entertain. Ganahan dili tanan. Ako mismo maibog ko magunahon sa mga tao nga hilabihan gyud ka maayo mo. Abi-abi. Mo abi-abi. Talent na siya pero bisag dili nato na talent kung naa nata sa Ginoo, pwede nato na siyang matunan. I-develop nato kay usa ra man ta kay ang tanan gyud nagkinahanglan magid og pag-abi-abi. Mao na nga matud pa sa bagong pagtuon nga sa simbahan daw nga walay mo abi-abi nimo nga 7 ka buok, di ka ganahan mo balik ng simbahan na. Kaya tungod ang pag-abi-abi usa ni ka panginahanglan sa matag usa ka miyembro sa iglesia. Kanang imong gi-mention pastor nga pag-abi-abi usa na ka survey, Win-Arn survey.
nga sa pulo ka membro sa iglesia nga mabutismuhan nga mosulod sa atong iglesia, mawala ana ang 7. Dili tungod kay wala sila kasabot sa doktrina. It is not. Apan tungod kay ang ilahang higala Wala diha. wala nakaabot og 7 ngadto sa 10. Correct. Kung di gid sila magpabilin sa church, mamay tayo hinungdan sa grabe nga backsliding sa atong church karon. So makaigsuonan, ang atong iglesia nag-apply ni anang gitawag og IEL kon Integrated Evangelism Lifestyle. Kana tungod kay gituyo nato na gipadasig sa iglesia kay families reaching families. Sa atong iglesia, usahay may magikaita mangwali, maayo kay mga sermons nga atong mabati pero dili usahay makita sa atong pagkinabuhi. Namangoy mga limitations, Pastor. Mo lagi na nga i-remind kita ana nga mga kuan nato limitations nga kinahanglan atong i-aplikar kanang una diha being hospitable nga sa sulod sa iglesia dili ta magpili og kinsay atong tagdon. Abi-abihon. Kinsay abi-abihon kani maingon lamang ta nga abi-abihon nato ni kini mo tahon na maina lang ni mo adto ta sa ila makabalos. Dili na makaisuna. Another thing nga unsaon pag-apply how to live in love sa ato lesson kay living in love ang kani atong isugutan. Kanang getting rid of kanang gossip. Kanang panglikaya nato ng libak-libak. Og na may i-gossip na yung gossip the gospel. I-gossip nimo ang maayong balita. Ayaw nang dili kay maayong balita. Usahay kay mas budako man untong dili kay maayo. Mamay atong ipalapad magaysuna no. Munay kasagara nga ang atong iglesia dili kayo maayo ang rapport sa ato palibot. Bot pasabot nga kung ang kining gossiping na apa sa ato ang kinabuhi. Wa pa ta makakinabuhi diha sa gugma. Kaya ang pagkinabuhi diha sa gugma, mao ang paglikay sa pagtabi-tabi. Labi na gyud sa makadaot sa atong isig ka membro sa iglesia. Murag mo na hinungdan nga no nga kinahanglan padakuon gyud ng gugma. Kay nga naman, kung dako ka gugma, anang sa katao o sa kababay, kining gugma ha maunay maghimo nimo nga makapalimot nimo nga magsikag istorya paglibak ug paghisgot sa iyang mga daotang binuhatan. Kay tungod kay naa kay gugma. So instead nga imong hisgutan ang iyang kaluyhon, imo siyang hinong dasigon og imo siyang kaluy-an. Imo mang mabalanse nga kung ako ana unya ako yung nanana, ako nilang siyang tabangan. Og sa diha nga imo siyang matabangan, malipay ang tao, mag-abot na gud mo sa kaunahon nga puros man di mo nagkinahanglan. Mabitaw sa atong lesson, Pastor, kabantay ka nga naghisgot ang atong lesson karon nga week nga hunahunahon nimo ang uban nga mas maayo sa imo ha. Thinking of others better than yourself. Mo nagiingon sa atong lesson. So listen pa gyud na kayo. Instead nga magunaw na ka nga mas maayo ko ka sa uban. Ang may tabo manggod kun magunaw na ka nga mas maayo ka sa uban, competition man. Nga man to siya nga siya man nga ako dapat to kay mas makabalo ko. Basta ang looyan nimo ana mga higala kay ngano man ang epekto ana ikaw ray mag-ugot. Maglagot ka ngano man tong siya may naplastar nga akdi ni man ako. Inana nga mga pagbati ba. Pero og nabati nimo nga mas maayo imong naon nga maayo gyud ang Ginoo no kay ngano man gipanalanginan siya. Ayaw kasi lusog mo panalanginan siya. No? Another thing is using our gifts to serve others. Gwapo ni Pastor. Kay sa sulod sa iglesia, lahi ba kita gasa? Nindot kayo nga, ang, for example, na-discoveryhan nimo ang imuhang gasa, imo gyud na siyang gamiton para sa uban. Matingala man ka nga, kung imo nang gamiton mo, samot man ang imuhang kalipay, kadasig. Unya, mutubo ang imuhang pagtuo, unya, mudaghan imong higala, kaya daghan mang nalipay sa imuha. Pero kung wala nimo magamit, wala nimo gigamit ang imuhang gasa, wala po di ito nagkinabuhi diya sa gugma. Kaya ang imong pagserbisyo, actually, serving God is serving others. And that is living in love. Okay. Kung dugang pa na, Pastor, kung mubuhat ag maayo nga to sa uban, ang iyang natural nga outcome, mag-ampo sila para sa imo. So kung mag-ampo na sila para sa imo, di mo daghan ang panalangin para sa imo, taas nga kinabuhi, protection. Magtinabangay na dayon. Mag-usa na dayon. Kung ang resulta lagi kung makita na sa imong kinabuhi, serving others, matingala lang ka nga daghan mas daghan imong panalangin.
Amen. Basta daghan lagi sa panalangin nimo kung wa kay kontra. Pero daghan kay kontra, molayo ang panalangin, daghan po kay manunglo nimo. Wala. Pagkalisuras kinabuhi. Okay. Another thing nga gi-mention diri, living in love, speaking God's words. Okay. Unsa may inyong kunauna ning magsulti ta sa pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo manggod buhi unya presko siya kanunay. Bisag na dungga na to sa una, pero imo na pong masulti, labi na gyud kung ang pulong nga imong gisulti gikan sa imong kasing-kasing kay imong nakinabuhian. Ambot nga no, mo bitaw na nga nindot ba gyud mag-memory verse ta bisan kanang mag-worship, mag-memory verse ta, mag-testimony nagi. Kay ang pulong sa Ginoo presko siya, labas gyud siya kanunay. Way pagkadaan. Unya naagyoy mga tao nga naagyoy gasa sa pagistorya. Nga kung sila ang musultian nga pulong, moagi didto sa iya ang pulong moagi didto, unya kay pulong man na sa Ginoo. Di gyud na mo labtik nga walay resulta. Nga maayo, nga dili makadasig. Mo na nga naigingon nga ang mga mayong pulong di mawala. Labi na ang pulong sa Ginoo. Kini mula panaw gikan sa imo, ngadto sa laing tao mobalik pod kanimo. Busa ayaw pugni ang imong mga maayong pulong. Actually man tay ato ang maayong pulong. Ang maayong pulong mao gyud ang pulong sa Ginoo. Ayaw pugni ang pagsulti sa pulong sa Ginoo kay kini mo patamis og mo hatag og kalipay sa mga makadungog niini. So kung nakay gasa sa pagsulti, sige diha. Aron nga daghan ang madasig pinaagi sa pulong sa Ginoo didto sa gasa nga gihatag kanimo sa Ginoo. Nalang ko'y nabantayan ani ba kaning gingon diha nga speaking God's words. Dili biya good po ka-share mga higala wala kay imo. It's impossible for you to share if you do not have. So ayaw gyud pag-expect nga maka-share kag pulong sa Ginoo kun wa kay pagtuon. Di ka maka-share kun wala kay sulod nimo. Unsa may mo i-share? Ang tendensiya, ang imo iyaw-yaw kanang dili gyud maayo iyaw-yaw kay ngano man wala man kay sulod. Pero kung naa kay connection sa Ginoo, kanunay ka nga nagtuon sa pulong sa Ginoo higala. Matingala lang ka, spontaneous lang nga wa nakakabantay nga ang imo daing gisulti gikan sa balaan nga kasulatan nga maghatag og paglaom ngadto sa uban. Dugang pa niya na pastor ba kanang nagisgot pangguga nga ang atong pagsulti pulong sa Ginoo nga imong gi-experiensyahan o kining maong experiensya nga ibahin nimo sa uban, it is a form of witnessing. Witnessing na. Saksi. At the same time, kining maong pagsaksi nimo, murag himo ning nakapasuod nimo sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Unya ang nindot ani kay kung ang matagpulong nga magagula sa atong baba ug bisan pa sa atong hunahuna nga ato bitong ihatag pirmi ang credit sa Ginoo. Dili ng self-exaltation or self-glorifying nga mahitabo na nga kupa himo ko man to kay tungod sa kung mao ni mo na mo ni kay ako gyud ang ana. Murag ma-divert ang paghimaya sa Ginoo ngadto sa kaugalingon sa tao, no? Di ba? So ako nakita nga the moment we always glorify God even in our thoughts and words. Murag akong mabati nga basig sakgawon na taana sa Ginoo pareha kang Elias o kang Enoch nga nangawala lang sila kag gisakgaw na sila sa langit kay there is union between God and His people. Yes. So mo nang ingon diri ga-mention ka ganina Ate Pings nga mahimaya ang Ginoo. Ang katapusan diri nga ilahanan nga nang kinabuhi ka sa gugma, glorifying God in everything through Jesus Christ. Ang atong kinabuhi makaigsuunan mga kaygalaan nga namo sa kahanginan. Dapat expected gyud ta nga atong kinabuhi mahimong sandayong sa panalangin alang sa uban. Dili bitaw nang ingon nganong naa man to siya ay nganong naa na siya nganong mahimo magyud masamok. Pero naa na ka kang Kristo higala mga kaigsuunan. Wala gyud problema ang kwan. Di gyud nimo malikayan nga kung naa ka sa Ginoo mahimo gyud kang panalangin ngadto sa uban. Na ako'y eksperyensya karong adlaw na ako'y giampuan, Tipings. Pag human gyud ang ampo, wa siya kabantay nga pertigin yang lipaya. Niingon siya nga, pastor, salamat gid ka sa imong prayer. Nalipay gid kay ko sa imong ampo. Wa siya kabantay nga pag ingon niya ana ako mas labaw kung nalipay. Amen. Mas labaw kung nalipay nga nagampo. Niya kay ingon siya, pastor, ibini mo pag ampo nimo sa ako, stan gina akong lipaya. Pag ingon niya ana, wa siya kabantay nga ako pod mismo naon sa pud ko. Nabunuhan pod ko sa akong pagkakristohanon. So mga higala, sa ato lesson, ato basahon kining ato
wala naman tay oras. Basahon nato kining sa katapusan. Gamay na lang ang atong oras nga nahabilin. Gusto lang ko nga naamoy mga reactions aning atong quotation nga gisulat ni Ellen G. White sa Testimonies for the Church Volume 5, page 88. Nag-ingon siya, page 730, nag-ingon siya, as the plan of redemption begins and ends with a gift, so it is to be carried forward. The same spirit of sacrifice which purchased salvation for us will dwell in the hearts of all who become partakers of the heavenly gifts. Says the Apostle Peter, as every man hath received the gift, even so ministers the same to one another. Minister the same one to another. As good stewards of manifold grace of God, said Jesus to his disciples, as he sent them forth, freely ye have received, freely give. In him who is fully in sympathy with Christ, there can be nothing selfish or exclusive. He who drinks of the living water will find that it is in him a well of water springing up into a what? Everlasting life. The Spirit of Christ within him is like a spring welling up in the desert, flowing to refresh all and making those who are ready to perish eager to drink of the water of life. Unsa may inyong reaction ani nga quotation, Ate Ping, sa di patamo sira? Nindot kayo nga pahinumdom ni Ellen G. White nga kini bitaw matud pa nimo ang atong diskusyon murag sayon kay litukon kasi himuon. Tinuod gyud na nga kung para sa imong example ganina nga okay magampo ko nimo, which one is better, just to say a prayer or just to give them a tangible gift? So ang gift nga gihatag sa ato sa Ginoo, it should be reproduced in the form of gift. So when somebody is coming to you asking for help, sa akong nakita, kung nakita nga wa gani sa nina, so dili lang kayo pag-ampo di igsuon nga makabaton kag sa nina. So siguro ingon ka nga atang sa igsuon kay nako ihatag nimong sa nina. O mas murag bugat na siya og unod. Kung walay kwarta o nakay kwarta bahin na nimo. Kay sumala sa panalangin nga gihatag kanato sa Ginoo ato sab kining ibahin sa uban. Freely ye have received, freely give. Muna nga kung na-leksyon na kuha ani nga ug unsay takos nato nga nadawat gikan sa Ginoo mga igsoon, takos po din nato nga ikapanghatag. Amen. Pastor, naka-i-share ani sa di pa ko mo hatag sa akong closing statement. Gusto ko mag-imagine ba og usa ka local church nga ang tanang membro sa iglesia na-exercise sa ilahang gasa. Panalitan ang imong gasa, maigid ka muluto. Exemplary gyud ang imong pagkamagluluto. Kung imo nang gamita. Unya kung wa kay lutuon, naman po na igasa nga modalag lutuonon. So kadto po naay mga lutuonon, dada dito ipadala. Unya napoy maayo pod mo plastar o unsay kada bang sa sulo sa iglesia gikumpleto man ta sa Ginoo. Ang ato lang gyud mao ang pag-exercise na nangagasa. Kung ma-imagine mo ang iglesia nga naghigugmaay, nagkinabuhi diha sa gugma, living for God diha sa Ginoo. Ang suggestion na gyud diri sa atong lesson karon nga ato na siyang i-exercise ang mga gasa. Kay kung ma-exercise nato na manlutaw ang mga kalipay nga pag nato ma-experience tungod kay mao ba na tuyo gyud sa Ginoo nga magkausat ta sa unahuna sa iglesia. Unya ato ginumduman tong hospitable ta, instead nga magasip ta, mag-istorya tag makadasig nga mga pulong. Unya ang kaning pagserbisyohay gud sa matag usa. Kadtong naay kamunggay manghatag sa way kamunggay, pero kadtong naay kamuti manghatag pod sa way kamuti. O para ni Mami Pinky, iyang abot sa iyang mga kining bingala. Pagdala niya diya sa among worship, everybody was happy. Unya na-discoveryhan kining bingala day taas kay energy. Mao na nga, you see, it's just a matter of sharing what you have. Mao to share ganina ni Mami Pinky na nindot kayo nga ang matag usa sa iglesia magbaton og mag-exercise sa iyang gasa nga gihatag sa Ginoo. Sa dili pa ta mag-ampo magkaigsunan, gusto lang nako ni basahon og usab ningon diya, he who drinks of the living water will find that it is in him a well of water springing up into everlasting life. Kani nga tubig makaigsuonan, kinsa man nga tubig?
mao si Ginisos. Amen. Kung ang imong kinabuhi anaa kang Kristo, mahimo nang mudagayday mo connect ngadto sa uban, mo na ang tinuod nga kinabuhi nga nagkinabuhi diha kang Kristo. Amen. Akong usbon, ang ato lesson nagkinabuhi kita diha kang Kristo, dili nato malikayan nga we live in an exemplary way. Magkinabuhi kita daw sobra sa gi-expect nga pagkinabuhi. Living in suffering, di ginamalikayan at no nga magkinabuhi ta nga dunagi ka part sa pag-antos, but living a new life, magkinabuhi nga bag-o diha sa kinabuhi. Kanya living in love. Mga higala makaigsunan, ako nagaampo nagalaom nga ang atong kinabuhi mahimo gyud tang panalangin ngadto sa uban. Sa dili pa kita magampo makaigsunan, ato na paminawan ang pinasahi nga awit agi og pagpamalandong sa to ang topiko nga atong natunan karon. O Diyos sa mga balaan, daghang kaayong salamat. Kami mapasalamaton uban sa paghatag himaya kanimo nga sa matag adlaw sa among pagpaabot, paghulat sa imong ikaduhang pagbalik. Amo untang maandam ang among mga kaugalingon sa pagkinabuhi sumala sa imong kabubuton. Amen. Ug ang kining pagkinabuhi amahan manakod ngadto sa uban. Amen. Nga makita gid nila ang kinabuhi nimo diha sa ilang mga pagkinabuhi. Aron nga sumala sa imong giingon, ikaw mo anhi aron sa pagkuha sa imong mga karnero nga tinuod nga nag-alagad kanimo. Amen. Hinapaon ta o Dios nga daghan kami nga makauban sa imong pag-anhi lakip sa among mga hinigugma sa kinabuhi. Sa tanan namong mga kigsuonan na nga pamalandong kanunay sa imong dakong gugma. O Dios, kini among gipangayo pinagi sa grasya ug gawom ni Ginoong Hesus ug sa paggiya sa Balang Espiritu. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.